magbabago ka sa loob ng kulungan. Sana wag mo masamain ito. Kailangan ng kaluluwa mo na magbago. Kailangan na wag ka nang magpanggap na hindi ka gumawa ng kasalanan. Ang laki ng kasalanan mo. Hindi lang sa tao, kundi sa Panginoong Diyos. Ang nanay mo ay isang kilalang Catholic lay leader sa Davao, malapit sa mga islita. Very prayerful woman. Siguro sa iyong kulungan, pagkasal ka sa nanay mo, and I will pray to your mother to intercede for you. It is not too late to ask forgiveness. Magandang aminin mo na, wag ka na magsinungaling sa ICC. Aminin mo na lahat. Pag inamin mo na lahat, the ICC will give you only 2 life sentences. Not 5, not 10. 2 life sentences lang. Pero mas may kapatawaran, mas may pag-unawa ang tao kaysa nagpapakumbaba at umaamin na may kasalanan ako. Ako ay humingi ng tawad dahil nagpapatay ako ng libo-libo sa pamilya. Ganun po gawin. Maraming salamat. Na ay mga butang nga bisan gani mga Katoliko in terms of politics, dili gid mahitabo nga magkahiusa ta. Mao pod ni kalainan nato sa mga dili Katoliko, particularly kini Iglesia ni Manalo, kini amagud sila anang black voting, di ba? Kung sa isultis ministro mo to ilahang tawag ini nga sundon. Sa tua nga gitawag og bahin, kitang mga Katoliko gitagaan kita og freedom. Ang mga membro simbang Katolika gawas sa mga ministro niya, ang atong mga pari, ang atong mga obispo, naghatag yun na og dakong respeto sa katungod sa mga Katoliko nga kinsa iyang pilion or kinsa iyang tawag ining suportahan basta provided na hisubay sa lagda, kung dili man galing perpekto, at least nakasulod sa tawag ining pangunahuna sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nga naman kay kabalo biya ang Ginoong Dios nga tawag ining ang Dios gid mismo mo ay naghatag sa mga butang, especially kining ato ang gobyerno kung kinsa iyang gipalingkod din na iyahan ng gitawag kabubuton kay sumala pa San Pablo Romans chapter 13 kung kinsa man ang gibutang dinha kabubuton kana sa Ginoong Dios. Even gani kani adto sugot man gani ang Ginoong Dios nga sa gobyerno pagano ang mangulo. Gani adto sugot man gani ang Ginoong Dios nga naay mga di magtotoo nga magdala sa gitawag katilingban, pero pwede na niyang gamiton or iya nang gamiton sa butang magkabot ang iyahang gitawag og katuyuan. Kini nga bahin mga sir ug mga ma'am, actually daghan kong mga nakita nga mga pari nga dili kaayo dayag ang pag-apil-apil sa gitawag og politika. Kini si Father Robert Reyes, makita nato ba nga usahay iyahang tawag anong ibalandra ang pagtuong Katoliko, iyang i-display ang iyang sutana o ang iyang istula pagpadayag kuno sa pagsupak niya sa mga mali sa gitawag og sa gobyerno. Actually dili man nato siya mapugnan tungod kay Filipino man siya. Pero ang pait lang kay nagsulob og sutana, nagsulob og tawag ining istula usahay ang atong pagtuo madahig sa gitawag og politika ug sa mga issues. Tungod kay dili man niya hubuon ang iyang sutana, dili man niya hubuon ang iyang istula or ang iyang tawag ining kasulya. Dili man niya hubuon samtang magsulti siya. Actually, ang pari magud ba sa musulob na og kasulya, musulob ng istula, buti pasabot naa siya gihimo nga liturgical service or liturgical function rather. So karon kita nato sa pag-interview ni Father Reyes, makita nato nga murag gihimo niyang props ang iyahang istula ug ang iyahang gitawag og kasulya para ingnon nga nisulti siya with authority. Remember si Father wala sa misa. Nga nisulti siya anang maong butanga. Number 2, ang iyang stand dili stand sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nga naman kay kung boto no naon in terms of mingon siya og nagmakikita siya mali sa mga particular nga mga politiko. Number 1 siya nagkamali na kay iyang giabuso ang gitawag og liturhiya. Nga naman kay kana pagsulob pa lang sa kasulya og sa istula, but pasabot ana naa kay gihimo nga liturgical action ug liturgical function. Diha pa lang daan kung sa mga Katoliko nga mga nakabalo. Kabaluta nga diha pa lang daan nangabuso na siya siyang otoridad isip usa ka gitawag og pari og liturgical abuses kana. And at the same time di puta matingala man god. Nga naman kay si Father Reyes nagasuporta man dyan sa left, mga left ba? Kumbaga, actually ang trabaho sa pagkapari pinakauna is to save souls.
pagluwas mga kalagod kay giampo niya ang atuang kaning presidente, good kay naa siya mga pagsulti nga magbasulta. Is mo ni buluhaton sa pari. Pero ang tawag ining dili good kana maghatag ka og kana bitang prejudgment kung baga. Maghatag prejudgment. Kano man kay even gani ang atuang balaod, di ba? Na may panultihon nga kanang tawag ining sa ba ni kanang the presumption of innocence ba, di ba? Until proven guilty. Every person should presume innocent unless until proven guilty. Di ka pwede masulti nga nagpatay gyud ka. Di ka pwede masulti ba nga ako nagyud ka. Wata ka malo sa iyang tawagan ng gihimo, di ba? Wala ka sa actual nga crime. Igo lang ka nakakita sa TV, igo lang ka nakakita sa mga news. O di mo pwede nga tawag ining hukman siya. Dili man ka Diyos. Diba kung naa si sala atong ipanawagan, unta tagaan sa grasya sa Ginoong Dios nga magbasol sa iyang gitawag og sala. Kay again, even sa balaod sa Pilipinas, ang guilt is personal. Diba? Siya may nagbuhat na, di siya gitawag og balubag. Pero kung buto na naon, Father, Katoliko man jud kung tawag ini nga dako. And pagkahuman na yun, ang akong tan-aw magud sa mga pari is kana kaluwasan sa kalag ang pinakauna nga tawag ining buhaton. Kay kung buto naon, kung ato ang tan-awon ang sitwasyon mga sir ug mga ma'am ha, granting without admitting si kanhi Presidente Digong Duterte nakasala gud siya, kadaghan siya tawag ining gipamatay. Unya iyahang ang kunon dito sa korte nga nakasala siya. Then after on that, siya mahitabo presohon siya. Di ba mo yun na kay syempre every sin na gina si consequences. So nagapangayo sa pasaylo sa Dios kay ako dako man jud pagtuo na si Presidente Digong Katoliko yung dako. Pero tungod sa iyang mga maskara ba, mga mask sa iyang gitaog kinabuhi tungod kinasa sa politika para tuuhan siya. Ngunit ana ang iyang gihimo. Pero deep inside, kabalo yun ta. Kita nga mga taga Davao, kabalo ta. Even gani si Presidente Inday. Hindi, puhon. So karon ang hitabo, kung buto na naon, Father Robert, kung buto na naon, kung mamatay, kung magdungan mo kamatay duha, mas balangit si Digong. Sabi ninyo nga, no? Kung mamatay si Digong, naasa dito, gitrial siya, nahukman siya, niya pagkahuman, silutan siya. For example, kanang ingon lang two counts, for example, reclusion perpetua from 20 years to 40 years. Kung 2 counts din sa kagawas, mamatay na siya 2+1. So, buti pasabot, ang kadtong sala nga iyang nahimo, nga giangko niya, nga pagkahuman nahukman siya, so gidawat na niya ang iyang sala. So, kung naipari, actually, na may respected director, si Presidente Digong, daghang po mga taga-Davao nga mga pari nga iyahag yung spiritual director. Kung makapangayo sa gitawag og pasaylo, sa iyahang gitawag og mga sala, unya na priso pa gid siya. For example, priso gid siya for matatong 80 years kay 20 to 40 years gud ang reclusion perpetua. So kung two counts, mahitabuan na is 80 years. Pilang lang edad niya karon, yan lang siya kaabutan mamatay gid siya. So buti pasabot na priso siya dito, gibayran niya ang iyahang mga damages. So nakapangayo sa pasaylo, giangko niya nga nakasala siya, for example, mudawat siya sakramento, anya pagkahuman mamatay siya. Nya napriso siya din pagka mamatay siya. Question: asa man sa ipahimutang sa Ginoong Dios? Tudlo sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, kung nakahimo kita og sala, nakapangayo tagpasaylo sa Dios, pinaagi sakramento sa kumpisal, unya ato ang gibayran ang mga damages samtang kitabuhi pa. For example, kanang napriso siya, so kanang maong gitawag og butanga, di na siya maadtog impyerno. Ang kuyaw anak, Father, muprangka ko ikaw. Ngano man, kisa nakita na ko, abot pila na ba kakabok leftist ang imuhang gipakumpisal? Ang problema ana kay daghang gipakalawat ng mga leftist nga walay kumpisal. Wala mo tuo og Dios. Usan akadakong sakrilihiya, Father. Ambot lang ikaw, Father. Asa ka kapuniton kung mamatay ka. Ngano man,
kay mas naa kay dakong responsibilidad kung i-compare sa gisaway nimo og imuhang gihukman. Kana pa lang daw, wala pa gani hukom ang korte, gihukman na nimo nga mamamatay tao. Wala ta ang tawag ining panahon nga mahukman siya sa korte. Dili naman ang korte sa Pilipinas. So, pabuta. Pabuta. Pero ako nagtuod jud ko, kung granting at admitting kung kanang giningon ni former President Digong Duterte nga kapalaran gina niya nga mapriso siya. Ato ang tawag ini dawaton, mo may kapalaran. Dawaton pud na niya. Unya di na pud siya magdugay ng kalibutan kay pila naman pud ang iyang edad, 79 years old, mag 80 years old this month. So ang mahitabuan na napriso siya, gibayran ni ang iyang salaod, kaya napriso siya. Ang question na kanang magsignak-ngak nga naa sa kalsada, bisag kinsang presidente puro daot, may maayon ninyo nga presidente. O gikan kang tawag in Cory, kang Ramos, kang Erap, kang Gloria, kinsa pa, kang tawag ining kang Noynoy Aquino, hangtod kang Presidente Digong. Wag yung ko'y nakita, even karon wag yung ko'y nakita nga naamoy ka nag-praise nga maayo nga presidente. Nga naman kay gusto ninyo nga ang komunista mooy mo dumala sa Pilipinas. Sorry Father, kadi na matulon sa mga Filipino, especially sa mga Katoliko. Ang tinuod na Katoliko iluwa og isuka ang barugan ng komunismo. Wala Father, iluwa na ang imuhang baruganan. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.